Inay kapag welcome. Welcome. First night, matod pa sa ato ang kuan dire kanang araw. Be renewed. Be empowered for the greater things to come. Masahusan ako ang pulong sa Ginoo, taas-taas ra ba ni? Bisaya man. Ephesians chapter 5 verse 1 to 20. Dire ko mapapatukuranan. I have 3 important kaayo na makikistorya ang Espiritu sa Ginoo sa matagusan na nato. Ephesians chapter 5 verse 1 to 20. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios. Wow. Isa ni angkon nga minahal siya. Paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma sa mga gigugma kita ni Kristo. Ug itugyan yang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Saglit kamo katawhan man sa Dios. Dili maayong igduog nga dunay sa lawayong pakikilawas, kahugawan, kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang, mahugaw tiaw, ug angay hinuon kamo magpasalamat sa Dios. Amen? Timani kini, walay tao nga sa lawayon, laway hakog. Kay ang kakog may usa paagi sa pagsimbag Dios nga makaambit sa gingarian sa Dios, gingarian ni Kristo ug sa Dios. Usa ayaw kamo patuntok ang bisan kinsa. Inay mo tapan ay patuntong. Bisan pa na mo silingan diha. Ayaw patunto sa bisan kinsa. Pinaagi sa mga pulong na binuang. Kay tungod ni ini mahiagom sa kapamot sa Dios ang musupil kaniya. Busa, likayi gayon ninyo kining mga tawana. Kaniadto, inay mo tapat kaniadto. Dulom ang inyong kinabuhi. Apan karon kahayag na. Sukan nga kamo na himong katawan sa Dios. Busa, kinahanglan magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao man ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Dios. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon ibutyag kini. Kay makaulaw bisan gani ang pagiskot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. O kung ipadayag na kadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon pagmata na hingatulgon. Bangon gikan sa mga patay ug gatagan ka ni Kristo og kahayag. Busa pagmaton kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama nga walay alam kun dili sama nga mga maalam. Ayaw ang paggamit ang iyong panahon sa dautan kining panahon na. Busa adlaw, busa ayaw kamo pagpakabuang, panin kamo tinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo pagubog-ubog kay makadaot kani lamang kini kaninyo. Tinguha hinuon nga mapuno kamo sa espiritu ug sa inyong pagsultihanay gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, mga balaang awit. Awiti o daygan niyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayon. Sa ngalan sa itong Ginoo sa Kristo, pasalamatin ninyo kanunay ang Diyos nga mahal tungod sa tanang butang. As you close your eyes as I pray, thank you Lord. Salamat Ginoo, magkikistorya ka namo sa imong pulong, kay imong pulong buhi, gamhanan o mas hagit pa sa espada nga duay subag. Nga Ginoo nga among kinabuhi ning katapusan ka panahon, mapuslan nimo ug magamit nimo. Ug nga ang among kaugalingon Lord, pilion namo mo desisyon mi nga among kinabuhi mahalan atubangan nimo. We give you honor, we give you praise sa imong buhaton karang biuna pinagi sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mingog amen. Na mag-iskot ko about vessel to be used by God. Panudlanan nga magamit alang sa himaya sa Dios. Now ni ata dili malilom nga dunatay
giandaman aning atong ginabuhat. Nagtakdak na 40 nights and 40 days, 14 days and night sa prayer and skip meal. Tatanan nga nakaapil sa prayer. Salamat sa Ginoo nga ang Dios mutubag yun sa pag-ampo. Ug muusab siya sa mga butang nga angay mausab. And after sa nights of prayer, mao na ni nights of prayer, mao na ni ang night of fire. Ngano man ning ginahimo nato? Ginahimo nato for a purpose. Wala lang ta nag-pray and fast nga wala lay may tabo. Wala ta magandang aning night of fire para wala lang po may tabo. Kung dili, gi-ready ta tanan sa Dios, giandam ta tanan sa Dios, kay dako kayo ang bulhaton nga nagpaabot nato ning tuiga. Excited ba kay igsoon? Excited kay ko tungod kay gikan mi sa Davao 3 days. To usa ka gabi, usa ka gabi pero may kaabot sa sa first night. Ug gihimong simple kayo, ug makahimo gyud ang tanan sa pagpangilabot sa bulaton sa Ginoo. Kay gisimplify ang strategy, ang importante lang ikaw ug ako muhatag sa imong kaugalingon para sa Ginoo aron magamit ka ni katapusang kapanahonan. So may bala na nato sa second day and third day na internet na to, may sgutan na nato. But karon ato sang ano natong kaugalingon kay kitay panudlanan. Ay namong tapat panudlanan. You are a vessel. Panudlanan nga gamiton sa Dios kung imong tamdan kining tulo ka butang ay isgutan ako karon nga na. Pero inong taka ang pulong sa Ginoo kung imong tugutan nga mamuhat nimo, mamuhat yun na. Kung imong sugton ang pulong sa Ginoo, maka-experience yun ka, kung mga butang na kanang mga kausaban sa imong kinabuhi. Kaya ang pulong sa Ginoo manggod, importante kayo ni, para sa mga usa ka nato, labi na sa kausa sa bulhaton sa Dios. Kabalo ka maigsoon, 2026 onward, nag-expect ang Diyos sa iyang church. Kita, part of the church. Ikaw, ako, maurang church. Nag-expect na siya natong tanan nga hugupan nato, tampayayungan nato, trabaho nato, ang gibilin niya nga buluhaton before siya misaka sa langit. Nagsugod sa Book of Acts, isugdan ang buluhaton sa Diyos. Wala pa ni matapos 2026 onward kung di pa siya bumalik. Ang Diyos nagpaabot nga matag usa ka nato nga nakaila, nakabatog relasyon, naka-experience sa ugma sa Ginoo, mahimong mahatag atong kinabuhi para sa kausa sa buluhaton sa Diyos. Ni ata inay mong tapat apil ta. Ayaw ko ingna nga niya ka sa night on fire pero mulabay lang kawang ang imong pag-ani. Dili igsoon. We are vessels to be used by God. Pero importante nga kini nga panudlanan makabalo unsay gi-require sa Dios para magamit niya. Amen ba? No, so sa devotional nako ganang buntag. Ganyan buntag or gahapon. Samtang naminaw ko sa Espiritu sa Ginoo. Ning kuan siya ba? Dunay siya gibutang award sa kuha. Kining diri sa wala may verse diri. Pero ni siya busa giingon pagmata na hingatulgon. Bangon gikan sa mga patay ug hatagan ka ni Kristo ug kahayag. Ingko Lord, insya, daghang kaayo nga mga Kristohanon, daghang kaayo nga mga katawan sa Dios nga natulog spiritually. Nangatulog, walay active nga participation sa kingdom sa Dios. Na atod physically pero spiritually tulog. Walay action, dili active. So ingon siya nga, pukawon, awaken them. Pukawa sila para ang atong kinabuhi sa nang mumatata spiritually,
mapuslan ta sa Dios ning katapusang kapanahonan. Kabalo ba ka nga niata sa last of the last days? Kabalo ba kay igsoon? Ang kalibutan dunay years nga gitakda nila technology dunay years. Karon ganito nauna to kung mulantaw lang ta sa kahiliukan sa kalibutan, moingon gyud ta nga ang Bible di yun mamakak. Ang Bible nag-una pa sa wala pa nangitabo, nag-una na ang Biblia. Karon nagugna-ugna, basig dunay Third World War. Ready na ang Amerika. Ready na ang European para sulungon ang Iran. And Lord, kung mauna ni, let's go. Amen? Pero sandang napata. Puslan na to. Mapuslan ta. Mapuslan ang kamatayon ni Kristo nga atong gi-experience. Mapuslan ta para magamit ta para sa uban. Amen ba kaigsoon? So niya ka, kay panudlanan ka. Panudlanan ka nga gabiton sa Dios sa usang paagi para maka-win o maka-disciple o mga tao para kaniya. Okay. Number 1 nga gusto ipaabot sa Dios atua. Tulo lang kabutang. Number 1, before ka mahimong vessel, panudlanan nga magamit sa Dios. Number 1, inay mong tapad. Number 1, sanctify yourself. Sanctify. Kung kag sanctify, kani bitawng kaning akong ihatag sa inyo karon maigsoon dili ni mugna nako. Mugna ni sa Dios. Sanctify. Kuming kag sanctify, balaana but pasabot set apart for a special and holy purpose. Sa to pa ang panudlanan nga gabiton sa Dios kana mga tawo nga misiparar sa iyang kaugalingon para sa espesyal nga katuyuan. Kabalo ba ka ang buluhaton sa Dios espesyal nga katuyuan? Wala na'y pinakahalangdon nga trabaho nga kinahanglan apilan sa mga Kristohanon kining buluhaton sa Dios. Sa kalibutan dunay mga buluhaton. Dunay trabaho, negosyo, unsang klaseng buluhaton. Pero kaning buluhaton sa kalibutan, taman ra ni diri. Taman ra ni sa katagbawan sa atong unod, katagbawan sa atong mata, katagbawan garbo sa kinabuhi, kining usahay nga atong kanang pagkinahanglan, matawag po na itong pagkinahanglan, pero naiuban, nagpanag yun po kay apas na lang ba? Kining mga trabaho sa kalibutan, mga igsoon, baliko na ako, taman ra dire. But ang buluhaton sa Dios, ang iyang buluhaton, mauni ang hope sa matag tao nga ni aning kalibutana. So aron ka mahimong espesyal nga panudlanan para sa espesyal nga trabaho sa katuyuan sa Dios, sanctify yourself for God's purpose. Mga igsoon ko diya sige ngayon ang Biblia, John 17:18. Kini nga portion sa Bible, mo ni ang prayer ni Jesus sa iyang mga disciple. Before siya ning biya sa kalibutan, iyang giampo ang iyang mga tinunan. Usa sa prayer ningon siya, sanctify, make them holy by your truth. Himuas sila, balaan na sila pinagi sa imong kamatuoran. Teach them your word, which is truth. Just as you sent me into the world, I am sending them into the world. Isa, balaan na sila sa imong pulong, tudloi sila sa imong pulong, kay imong pulong, kamatuoran. Ug ingon nga ako, si Jesus ingon siya, gipadala ko nimo diri sa kalibutan, amahan, kini pong mga tinunan ba ka? Disipulo ba ka? Ingon siya, ako po nisan ipadala sa kalibutan. Ang kalibutan nagulagay sa mga tao nga angay pang maluwas. Amen? Kita sa una, parta sa mga tao nga gitawag og nasa kalibutan. Pero salamat karon nakabato na ta sa kinabuhi nga iya sa Dios. Di na ta taga kalibutan. We have eternal life. We have the life of Christ sa sulod nato. So, kini di ang
Kini dayang process sa sanctification. Proseso di ay ni. Nga kinahanglan ang tao mo progress siya. Para siya, ang ibitang kaugalingon siya, para ko sa bulaton sa Ginoo. Muna kinihanglan akong kinabuhi, akong ipalain, ipalahi. Kay ang lahi nga kinabuhi, mauna ang galamiton sa Dios. So, naghatag ang Diyos o paagi, unsaon ta masanctify, mabalaan. Yes, balaan na ta, amen? Gibalaan ta sa Diyos, but kinanglan ato ni magmanifest ni, may realize ni sa atong kinabuhi. Ato ning mapuyan ning pagkabalaan, kaning ma-set apart. Lahi ka sa uban, sa eskwelahan, lahi ka sa trabahuan, lahi imong kinaiya, lahi imong aksyon. Mailhan ka nga anak ka sa, mailhan ka nga Kristohanon ka. Gusto sa Diyos nga mahimo kang light dito sa imong gitrabahuan. So, paano siya ka ng, it's a process of transformation nga kinahanglan puyan o kinabuhion sa tawo nga naluwas. Kay mao nay disenyo sa Dios, moving from sin towards holiness. Ato pa, gikan sa pakinabuhi sa sala, ngadto sa pakinabuhi nga balaan. Dili perfect, dili hingpit, but kinabuhion ang balaan nga kinabuhi. Kanang lahi. Depende sa growth nato, sa atong pagduol sa pulong sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo, importante di ay kaayo sa process sa sanctification. Mga igsoon, ningon pagyud ang Bible, John 15:3. John 15:3. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong kisulti. Wala ilain makasanctify nato. Wala ilain makapahinlo nato. Gawas sa atong perming basa, paminaw, pamalandong sa pulong sa Dios. So ang Dios naghatag nato o paagi. Aron ta makinabuhi nato kining balaan nga kinabuhi. Kay mauni ang kinabuhi kaning mga tao nga nagkinabuhi sa balaan, muna yung mga tao ready for the work of God. Mauna yung mga tao nga andam para magamit sa Diyos. Muna yung mga tao nga maka-influensya og mga tao sa ilang trabahoan, maka-influensya og mga tao sa eskwelahan, maka-influensya mga tao sa iyang community. Tungod kang iyang kaugalingon, iyang gisiparar sa kinabuhi niya sa sala sa una, ug iyan ang kining gisiparar para sa Diyos. Ephesians chapter 5 verse 1. Imitate God, therefore. Kung may kag-imitate, awata. In everything you do, sa tanan nimong buhaton, awata ang Diyos. Because you are His dear children. Kung doon naman day tayo awaton na to ang Diyos. Siya ang atong model. Siya ang matawag natong sumbanan. Kaya kung atong himuon og model, ang atong isig ka Kristohanon, mga igsoon, kasagaraan na to, mawala yun sa pagtuo. Kaya ni ata dire, we are progressing sa sanctification nga gibuhat sa Dios atoa. So matag-usa nato, depende sa atong pagpartake, sa atong pagkikauban sa pulong sa Ginoo, nagdepende ang atong pagprogress sa sanctification. Sa to pa, kung wala kay basa-basa, wala kay ligo-ligo, unsa may tabo nimo? Nanimaho ka. Kung wala kay ligo, kanibitaw, nahinlo na kamo, pinagi sa akong pulong. Because the word of God is so powerful. Nga sa diyang imo siyang kaubanon, imong pamalandungan. Magkuha ni siya, mamuhat ni siya sa imong kinasuluran, imong nature. Sa diyang masadmitar nimo imong old nature, imong karaang kinabuhi, imong masadmit sa Ginoo, igsoon ang iyang bagong nature ma-reflect sa imong kinabuhi. So balik ko na ako. Una sa tanan, nakinahanglan ang Diyos o panudlanan. Sa usa ka halangdon nga buluhaton.
Usahay ang buluhaton sa Dios mo'y pinaka-less participated. Kasagara ang buluhaton sa kalibutan, passionate kayong uban, dasig kayong uban, sibot kayong uban. Why? Dali raman ang reward. Nay sweldo, nay kuan incentive, nay unsa pay madawat. Pero mind you, wa ka kabalo unsay nagpaabot nimo kung mag-involve ka sa buluhaton sa Ginoo ug imo ning sudlan kining dako ug halangdon nga trabaho sa Dios. Ingon gani ang pulong sa Ginoo, bulahan tong ni Bea sa iyang ginikanan, mi Bea sa iyang balay. Tungod nako og sa maayong balita. Makabaton siya daghang balay dire. Makabaton siya daghang igsuon ug doon na pagoy kinabuhi nga walay katapusan. Dili gyud nimo ma-outsmart ang panalangin nga giandam sa Dios. Mao na nga una sa tanan balikon nako. Importante kayo atong kinabuhi. Mo reflect sa kinaiya sa Dios. Balik ko nako, ang atong aksyon, ang atong pamatasan, ang atong kanang pakikauban sa mga tao nga naatas trabaho, naatas atong panimalay, labi na sa pamakabig atong mga loved ones, importante kayo ni, kay diri po nila makita ang maayong balita diri sa atong kinabuhi. O ikaduha, sa dihang ang atong kinabuhi, nagtubo sa pagkabalaan, anytime, kanang nga panudlanan, anytime, gamiton sa Diyos. Diri sa Bible, diri sa 2 Timothy chapter 2, verse 20 to 21. 2 Timothy chapter 2, 20 to 21. Sa usa kada kong balay, adunay nakalanlaing mga plato o mga panaksan. Ang uban, plata, ang uban, bulawan. Ang uban, kahoy, ang uban yuta, kahoy o yuta. May alang sa espesyal nga higayon o may alang usab sa adlaw-adlaw paggamit. Amen ba? Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat. Minaw ha? Hinluan. But pasabot, dili niya buhaton ang mga daotang binuhata, buhat sa kalibutan. Gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan. Kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon ug siya andam sa tanang buhat nga maayo. Imagine na lang sa atong balay. Sa atong balay, dunay mga inadlaw natong gamiton nga mga plato. Kadadlaw, di ba? Baso, kutsara, tinidor. Kadadlaw na ito nagamit. Pamahaw, paniuto, panihapon, snack. Muna itong gamiton nga gamit para makuanta. Kanang, kung sa ngalan ani, kanang to serve para makakaunta. Oh. Pero doon na po'y mga plato na to, kutsara, baso, or mug. Utang na to sa mga istante. Kuhaon lang na kung naay. Naay kasal, naay birthday, naay special. Gi-preserve. No? Ug mao po na gisulti po sa Biblia. Sa dakong balay, we are the house of God. Hello, hello. Kita di ay balay, dakong balay. Naaday mga galamiton rin, kadadlaw rin nagpagamit sa trabaho, nagkapit sa kanang kuan bitaw kanang iyang kinabuhi kanang wala bitaw iyang bitaw kinabuhi kanang uyon ra bitaw sa mga tao sa kalibutan. Uyon ra ba, no? walay kalahian, no? Kay mga tao sa kalibutan manggod, everyday use na sila. Hello. Everyday use na sila, daghang kay na sila ginahimo kadadlaw, usual lang ginabuhat. Pero kita, iyon ang Biblia, kung ikaw, kalamiton ka para sa espesyal, bulawan ka, plata ka, gusto ba ka nga bulawan ka, tubangan sa Ginoo? Para ka sa espesyal nga, buluhaton. Para sa buluhaton sa Ginoo, pagpangabig o kalag. Amen, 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 amen. So di ay sa ato ang
pundok diri, naa di ay gamit para everyday. Everyday mga nabuhi, trabaho everyday din. Mo kuan na ka na compromise na sa mga tao sa gawas. Pero doon na po ay mga tao, basig ikaw na karon naglingkod. Imong preserve imong kaugalingon. Imong gibabad imong kaugalingon. Gi-ready nimo imong kaugalingon. Kay galamiton ka sa Dios. Kung atong ka sa eskwelahan, ready ka. Na-sanctify ang imong hinlo, ang imong konsensya, hinlo imong kasing-kasing. Wala kay kanang bugat nga imong gidaladala. Ready ka para magamit sa Dios. Ug mauna ang katuyuan sa Ginoo. Nganong atong kaugalingon padayon natong sanctify. Padayon natong pahinlo sa Dios. Pa-process ta sa Dios. Magpakorek ta sa pulong sa Ginoo. Magpabadlong ta sa pulong sa Ginoo. Kay pinaagi na sa pulong sa Ginoo, mahinlo ta. Masanctify atong nauna. Mahinluan tong nauna sa mga butanga dili na para sa tuwa. Ma-preserve me para makauna-una ta sa mga bulaton sa Ginoo, sa mga tao nga angay sa Ginoo nga luwason. Atong kasing ma-preserve para sa mga tao nga angay pang luwason sa Ginoo. Ni apaka diri sa kalibutan, naluwas, gimatarong, gibalaan, kay gamiton ka sa Dios. Busa kinabuhi, ang kinabuhi nga balaan. Ayaw hikapa ang hugaw, aron. Ayaw hikapa ang dili makapalipay sa Dios. Ayaw buhata ang mga butang nga makapahugaw nimo, kay galamiton ka sa Dios. You're a vessel for holy purpose. Sadang naluwas ka, batian ni nga para ka sa Dios. Dili ka para sa kalibutan. Dili ka para sa hugyaw diha. Dili ka para sa mga unsapang mga kalihukan sa dili maayo nga makapahugaw nimo. Gihinluan ka sa Dios. Padayon, mahinlo at tubangan sa Dios. Ayaw kalimot. Ayaw kalimot. Sige kog ingon ninyo. Ingon pa tong kuan ka nang doon ako, wala lang ako makuan ang clip bitaw nga. Moabot ang time nga ang AI mas labaw pa sa Bible. Bantayan na to. Kay ang AI maghimo siya kaugali yung Bible. Kung wala ka aning Bible, madeceive ka sa AI. Muna nga, gi-encourage ta sa mga tao sa Dios nga magbatong ta ani. Di ta magsalig sa ato ang Bible nga naa sa atong mga gadget. Kaysa dihang operate ang AI, basin pang usbuna nang naa sa sulod ani. Unang naa kay ani. Kinsay nayin ani. Patasan kamot kung naa kay nani. Kung wa kay ani pinakapobre ka, I tell you. Wa ka ani, naa kay gadget, napakani, napakadakang gadget, ingnon ta ka, it's not too late. Buy a book. Kanisya, walay laing instrumento nga gamiton sa Dios aron imong kinabuhi mas sanctify through the Word of God. Ako na mong giingnan nga magahin mo sa inyong adlaw, magahin mo 30 to 1 hour reading this. Amen? Walay mawala nimo. Pero kung imo ning kaligaman, dako ang mawala nimo. This is God's treasure for you. Mao ni bahandi nga gibilin sa Dios nimo. Ayaw ni gamay-gamaya. Kay atubangan sa Dios, mao ni ang libro sa kinabuhi. Bugtong makapalimpyo nimo, bugtong makapamata nimo is through the Word of God. So kung wala kay Bible, pagpa-read dito, para itong Bible, 350, 500, gamay na kayo na. Ug sa diyang na anak kay Bible, read the Bible with the power of the Spirit. Landagan ka, mahinlo ka, mag-progress ang imong sanctification process nga gibuhat sa Dios sa imo. Palakpakan nato ang Dios.
So balik ko na ako, kung naluwas ka, kung nagkinulsol ka, nagsunod na ka ni Jesus, ikaw ang panudlanan nga gusto gamiton sa Dios. Nagpaabot siya nga mo desisyon ka, musugot ka, ug imong i-separate imong kaugalingon. Mga igsoon, wala na tay panahon nga ato pang paabuton. Ayaw na paghuna-huna mga dako pa kay imong time diri sa kalibutan, nagka-short atong time. Ang gusto sa Diyos mapuslan ta. Atong kinabuhi, may mong panudlanan aron magamit. Number 2. Unsay panudlanan nga magamit sa Dios? Kanang panudlanan nga puno sa gugma. Filled with God's love. Ang tanan may nga filled with God's love. Kung mapuno ka, kining mapuno sa gugma sa Dios, dili lang ni kanang pagbati. Dili lang ni nakabalo, kundi naka-experience sa unconditional love sa Diyos. Karong bulana, nagisgot man ta, the greatest is love. O atong first last Sunday, nagisgot ta about the attribute of God. Ang iyang gugma, unconditional. Wala siya magpaabot nga mabuutan pa ka. Wa siya magpaabot nga mabag-o pa ka. Wa siya nagpaabot nga magmatarong ka. Iyang gugma naa perme bisag unsa pa ka. Bisag kinsa pa ka. Unconditional. Importante kayo nga mga anak sa Dios maka-experience sa unconditional love. Gitawag og agape love. Kana bang gugma sa Dios bitaw nga maoy nag-operate sa atoa. Maoning gugmaha nga ni anato. Dili kaning gugma nga nagis mo tog eros love, phileo love, pero the highest form of love is agape love. Maoning gugmaha nga gusto sa Dios mapuno ta. Kasi nang mapuno ta sa gugma sa Dios, mausab ang atong inner being. Mausab atong kinasuluran, mausab atong una-una, mausab atong motibo, mausab atong aksyon. Sa diyang maka-experience sa mga igsoon, sa agape love, I tell you, pinagi sa Holy Spirit, makuha na to kanang, ma-experience na to ang lalom nga kalinaw, ma-experience na to nga, doon na tayo bili, ma-experience na to nga doon na tayo purpose. Sa diyang atong ma-experience, masinati na to ang agape kind of love. So, importante kayo nga dili lang ta igo nga nakabalo, igo nga nakasinati gamay, kundi gusto sa Dios nga mapuno ta. Ang tanan ng mapuno, overflowing. No? Ug sa kuan pa na nag-awas, no? Di lang taga diri, kundi awas pag yun. No, kita mo na siya kanang overflowing. Sa diyang mag-overflow ta sa gugma sa Dios, kinsa may recipient, kung napuno ta sa gugma sa Ginoo, kisay makadawat ani, makahigugma ta sa uban. Kung overflow na ang gugma sa Dios ay mo, ha? Makahigugma ka bisig dili angay higugmaon. Kay kanang gugmaha, nag-awas na gikan sa imuha. So, mga igsoon, kining nga gugma, gidescribe ni sa 1 Corinthians chapter 13, gidescribe ni unsa ni nga klase sa gugma. No, gibasa ni Roxanne atong first service. Kini nga gugma, rooted ni nga gugma sa kinaiya sa Dios og gibubu ni sa Holy Spirit sa sulod nato. Okay. Ephesians chapter 5 verse 2. Ephesians chapter 5 verse 2. Live a life filled with love. Pag kinabuhi, so usa ka kinabuhi nga puno sa gugma. Following the example of Christ. Usa example ni Christ. He loved us and offered Himself as a sacrifice for us. A pleasing aroma to God. So kaning gugma di ay ni Kristo, mao ni siya ang gugma nga gusto sa Dios mapuno ta. Kay kaning gugma ha, unsa ning gugma ha? Unsa ning klase sa gugma?
kani nga gugma mo sakripisyo. Amen. Ningon si Jesus offered himself a sacrifice for us because of love. Tungod sa gugma, nakahimo si Kristo paghatag sa iyang kinabuhi nato. Ang tanan because of love. O gusto niya nga, kini nga gugma ha, dili lang ni magpuyo na to, kundi mupuno na to, aron ta makay gugma sa uban. Kay kung igo-igo ra nga gugma para nato, para sa atong mga anak, para sa atong mga kauban sa selgop, mga igsoon kung limita ang paggamit sa Diyos atoan. Pero kung nagpuno ka sa gugma, hallelujah, mo overflow ni, makakita ka sa pagkinahanglan sa uban. Kay nagtanaw ka diya sa mata sa gugma. Ephesians, Romans chapter 5 verse 5. Romans chapter 5 verse 5. And this hope will not lead to disappointment. Kini nga paglaom dili mo hatod sa kanang disappoint ka. For we know how dearly God loves us. Unsa ta kay gugma sa Dios? Gihatagan ta sa Holy Spirit to fill our hearts with His love. Ang Holy Spirit di ay mo'y magbubo nato sa gugma sa Dios atong sulod. Kung mapuno na ganita sa gugma sa Dios, makahigugma nata sa uban. Right? Okay. Maluoy nata sa uban. Sa pa, makaampo nata sa uban. Makapangilabot na sa buwan. Batio na to ang kahimtang nila nga walay Kristo sa ilang kinabuhi. Akto ma-experience nga, so privilege kaayo ko na ang gugma sa Diyos na ako. O kaning gugmaha, wala lang taman ra, kaning gugmaha, taman nagpila-pila. Kundi, kaning gugmaha, perming nagpuno sa imong kinabuhi. Nagpuno. Para sa diyang naawas ka sa gugma, makahimo ang Diyos paggamit nimo ingon nga panudlanan sa gugma niya. Igsoon, balikon ako, di lang igutang nakadawat, di lang igo nabato nato ang gugma sa Diyos, kung dili ka nang mapuno ta, aron makahatag ta sa uban sa gugma sa Diyos. Kinahanglan gyud nga mapuno ta. Kay kung mapuno ta, dili na ta suguon nga mga lag. Di na ta suguon to win souls. Di na ta i-push atong pastor. Di na ta i-push atong leader. Kundi mahimo natong kinabuhi ang pag-win og mga tao para sa Dios. Amen ba mga igsoon? Doon ay mga tao nga dili sila gusto insa di may magpasakop anang G12 kay luguson tag pangalag. Sige gutag, sige pagwin jud, pagwin. Pero magsoon, dili na di ay pwede na di ay nga dili ka luguson, dili ka i-command to win. Sadang napuno ka sa gugma sa Ginoo, automatic na kang makahimo paghigugma atong wala pa sa Ginoo. Ira nimo? Na akong na-experience na ako, Magson, kaysa dito pa ko sa Usamis, ang akong relasyon sa Ginoo, ako diyong kuan bitaw gyud kanang tinuniud gyud ba? Kanang ako diyong follow bitaw gyud devotional reading, kanang yung di na gul mo sugo among pastor, automatic mo lakaw ko, di yung pastor nga kamo karong adlaw manglakaw mo. No. Automatic sa dihang mapuno ka sa gugma sa Ginoo, di gyud ka mahalon na nga di ka mangilabot sa uwan. Ano man ang gugma sa Dios nimo mutuklod nimo to love others, especially katong wala pa diha sa Ginoo. I know sa inyong trabaho ando na pay mga tao nga wala, kung wala bitaw mo buhat ay kaluoy, wa mabubutaw ka mo buhat ay concern, basin pangutana kung napuno ba ka sa gugma sa Ginoo. Kaya kung napuno ka sa gugma sa Ginoo, doon na kay gibuhat sa sulod sa inyong eskwelahan, sa sulod sa imong trabahoan, sa imong silingan, naagyo kay gibuhat nga numan. Ang gugma sa Dios nimo mo'y mutulod nimo para mo reach out ang Dios pinaagi nimo. So unsa may kinahanglan nato para mapuno ta sa gugma sa Dios? Hello.
Aron mahinlo ta ni Ari. Aron mapuno ta sa gugma sa Ginoo sa atong buhaton. Magpapuno ta sa presensya ni adtong persona sa gugma. Mubabad ta sa presence sa tag-iya sa gugma. Kay diha makabubo ang Espiritu sa Dios ang gugma sa sulod nato. Nagkinahanglan ta sa gugma sa Dios para ta makalakaw. Balikon ako. Nagkinahanglan tang mapuno sa gugma sa Dios aron maka-reach out tag mga tao para sa Dios. So kung wala kay burden, wala bitaw kay kahangawa sa tao, sa mga tao nga wala pa maluwas, pangutana imong kaugalingon. Napuno pa ba ko sa gugma sa Ginoo? Na mga tao na mga Kristohanon katong mga Kristohanon nga kuan bitaw buhatag dako kaing time sa Ginoo. Dasig kaayo, passionate kaayo. Hala mga lagyo na pirmi gyud nang moadto gyud na mulakaw gyud na mo witness bisag asa. Pero kung di na gani nimo imong time sa Ginoo, imo na ganing kawaton, magkahinay-hinay ang gugma sa Ginoo di na nimo ma-experience. So really it takes time to spend time in the presence of the lover of our soul. Kinsay lover sa atong kalag? Ang Diyos. Spend time with God. Paggahindyog time sa Ginoo aron ang gugma niya mabubo sa sulod nimo. Kang Espiritu sa Dios siya ray mopuno sa gugma kung mogugol kag panahon uban niya. Sa atong generation, sa generation karon, gipabisi kaayo ta sa kalibutan. Daghang kaing demand ang kalibutan nga di na ta ka-spend time sa Dios. Pero mga igsoon nga mga panudlanan sa Dios nga galamiton, dili ta pailad sa kalibutan. Amen. Dili na to ihatag ang atong tanang time sa kalibutan. Nganuman, naatay misyon gibilin ang Dios ato. Kana nga misyon wala na gibilin sa pastor lamang. Wala na gibilin sa mga leaders lang. Wala na gibilin sa pipila lang. Gibilin na sa matag-usa na to nga nakadawat sa may balita ni Ginoong Jesucristo. Pero, di ka kamove anak kung wala kay time para sa Diyos. Kay diha ragyod ka mapuno sa gugma sa Ginoo kung mo gugol kag panahon uban kaniya. So number 2, be filled with the love of God. Gusto ba kang, kung karong panahon na ka, Lord, akong ipaseparate, akong kaugalingon. Mauna niya akong kinabuhion karon Lord. Mahimo kong example nga mahimong Kristohanon nga kanang separate sa mga tao sa kalibutan. Pero kung maura pod gyapon imong buhaton na wa pod ka mapuno sa gugma sa Ginoo. Wala pod kami spend time sa Ginoo. Kulang gihapon igsoon. Kinahanglan ka ani. Sanctify, separate yourself, then be filled with the love of God. Amen. And the last, be filled with the Spirit of God. Tulura akong giingonin, walunon kanong gabi na. Mapuno ka sa presensya sa balang Espiritu. Kang balang Espiritu, mauni ang power sa Diyos sa imong kinabuhi. Mo ni ang gahom sa Diyos nimo para maisugon ka nga mo, musulti. Na ikay kaisog musulti. Na matangdang imong timidity, kanang imong maulawon. Sabi siya, ulawon mga ina sa una karon lagi tabian lagi kayo. Bisag asa lang mo istorya sa gugma sa Ginoo. Kinsa man ang trabaho? Trabaho sa Espiritu sa Dios. Empowerment. Nag-provide ang Holy Spirit of power. Nag-provide siya gugma, self-control, iyang gipulihan sa diyang mapuno ka sa iyang presensya, pulihan niya ang imong fear of boldness. Ang imuhang mahadlok ka mo, musulti, pulihan na niya og kaisog. Tagaan ka niya, i-enable ka niya. Magamit ka niya supernatural nga mga kuan ka ng mga trabaho niya. Healing, deliverance, no?
Gamiton ka sa Espiritu sa Ginoo sadang mapuno ka. Amen? Kasi adang mulakaw ta, equip man ta niya. Ubanan man ta sa Espiritu sa Ginoo. So, kung naay masakiton, gamiton ka, panudlanan ka sa Espiritu sa Ginoo, mapuno ka sa presence of the Spirit. Ang masakiton, mamaayo. Ang giyawaan, ma-deliver. Ug ang maayong balita mo abot sa tao tungod sa gahom sa Dios nga naa nimo. Amen? So, kaning mapuno sa Espiritu sa Dios, importante pud kaayo. Kung gusto kang mapuno sa Espiritu sa Ginoo, spend time in prayer. Amen? So, kaning mga butang espirituhanon, mauni ang makapadagkot, makapakalayo nato sa mga butang nga iya sa Dios. Presensya sa Dios, presensya sa Holy Spirit, o ang pulong sa Dios, mauni siya mo pakalayo. Mauna siya mo oil sa atua para magamit atong panudlanan nga magamit ta sa Dios. Ningon ang Bible, Ephesians chapter 5 verse 18. Ephesians 5:18. Don't be drunk with wine. Di naman kita maghubog-hubog. Hello? Wala na may maghubog-hubog dire. Amen? Because that will ruin your life. Tinuod yun na. Sa una, mga kinabuhi, guba. Instead, ingon siya, be filled with the Holy Spirit. Ang tanan mo, be filled. Mapuno. But pasabot mapuno, dili lang kay nagpuyo ang Holy Spirit sa sulod nato. Kay ang Holy Spirit nagpuyo sa sulod nato. Amen? Ang Holy Spirit maoy patinga sa kaluwasan nato. Ang luwas na kamatog, ang luwas na kabatog, Holy Spirit. Ingon diri mga igsoon, no? Okay. 2 Corinthians chapter 1 verse 22. 2 Corinthians 1:22. Gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na. O gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinis atong kasing-kasing ingon nga pasalig. So ang Holy Spirit mauni ang mark timaan nga kita iya sa Diyos. So ang wala nakabatong Espiritu sa Diyos, dili iya sa. So ang nakabatong sa Holy Spirit, mingog ako na. Kisa nagpuyo sa sulod nimo, sa dang gidawat nimo si Jesus? Yes, that's the presence of Jesus, ang iyang Holy Spirit. Di lang igo nga nagpuyo siya diha, importante nga mapuno ka sa presence niya. Imo na una mapuno sa presence. Imong pagbati, ang imuhang pagbulutan mapuno sa Espiritu sa Ginoo. Sa mapuno ka, magsoon, maisugon ka to share the gospel. Maisugon ka to preach Jesus, bisag asa ka. Gipakanaog sa Dios ang Holy Spirit para ma-empower ta. So sa dang isaka siya sa langit, iyang gipakanaog ang Holy Spirit. Sa adlaw sa Pentecost, ang Holy Spirit gibukbuk niya sa mga dito sa upper room, mga Kristohanon nga nagpaabot. O human pagbukbok, spread ang gospel. Ang mga Kristohanon na isugon imbis, wala unta to sila gamit, pero pag abot sa Holy Spirit, ang tanan nagmaisugon. Nag-isog kay sila, pagwali sa maing balita, bisag asa sila, ang gospel ilang gibit-bit. O kada higayon, prayer na po sila. Sa dihang, humana sila pagpamuhat sa bulod sa Ginoo, prayer na po sila. Human sa prayer, mapuno na po sila, lakaw na po sila. So ang ginabuhat nila is magpapuno sila, mamuhat sila. Sa dihang humana sa pamuhat, magpapuno na po sila para magamit sila sa Diyos kada higayon na mapuno sila sa Espiritu sa Ginoo. Amen ba mga isoon? So di lang tama ingon nga nagpuyo sa sulod na to, kundi mapuno ta. Spending time in prayer. Kung nakakadawat ka sa gasa sa speaking tongue, mas nindot kayo. Kung nakadawat ka sa gasa sa pagpuno sa Espiritu, kanang presence niya, nang gawas ang pinulungan, nga di mo masabtan, gamitan na everyday, gamitan na 30 minutes, gamitan na o usaba ka oras, gamitan na bisag aha ka. Usay ako mamilo ko sa mga kanang linabhan, mag-speaking tongue ko, mulakaw ko, mag-speaking tongue, mag-hike, speaking tongue. Bisag kong buhaton, makauna-una ako mag-speaking tongue ko. Ang speaking tongue, pagpalig-una nimo sa imong spirit man.
ug ang speaking tongue, sa diyan magsige kag speaking tongue, daghang mga huna-huna sa espiritu ibutang niya sa imong huna-huna. Mga igsoon, galamiton ta sa Dios ug importante kani mga butana atubangan sa Ginoo. Mapuno ta sa espiritu sa Dios aron magamit ta, no? Magamit ta nga walay kahadlok, maisugon, dili ta maulaw sa mga tao. Makaingon tag Jesus loves you, bisag makaingon na lang tag Jesus loves you. Nakonbiktar ko sa espiritu sa Ginoo ba? Kulod pasaylo ako, Lord. Na tungod sa dali-dali, wag ko kaingon utong tawanan nga Jesus loves you. dito sa Davao pag panguli na namo, sakay mi atong taxi nga ang drive sa taxi, puting sultis ang problema lagi. Problema niya nga, iya ko nung kuan, katong sa to ante, bato niya, nga nagdaot daw na hospital, wag gani kuno'y pagkaon, siya po kuno, ang iya ko nung kita, pitera ko nung gamaya. Pagsakay bitaw namin, siya nga, thank you Lord. Siya, thank you Lord. Sa kani, Kristohanon, kani. Thank you Lord, kay first daw ming nakasakay, first customer. So wag ko katuyog ko ning Davao, wag ko sakay. Pag-abot ko na mo, isa praise the Lord. O isa thank you Lord. Anak ko. Na sige siya giyaw-yaw may tungod siyang problema. Kitandog ko sa Ginoo. Ni-chip-in ko niya. Hatag ko niya. Nalimot man ko ingon niya nga, "Uy, Jesus loves you." Niingon ramang ko sa iya, "God bless nimo." Noong pagulak ko, bilang ako, siya nga makanagayong God bless. Nga no, makanagayong Jesus loves you. Kuso, sorry kayo Lord. Naunsam ko nalimot man ko. Ihatag naman ko. Wa man ko kaingon. Bitaw dako, makaya na siya nga word. Daghang kay mga tao nga insecure kayo sila. Pero kung mingon, bitaw kag Jesus loves you, mudulot silang kasing-kasing, mga igsoon dako, kayo na siya nga factor at tubangan sa Ginoo. Ko, Lord, sorry kaayo, Lord. Di na ako malimot sunod, Lord. Usahay ta makalimot. Salamat nga nagpuyo ang Holy Spirit nato. Pagpahinumdum nato sa mga buta nga angay natong buhaton. Amen? I know nang hitabo ni sa inyo. Many times mapakyas ta. But salamat nga ang Espiritu sa Ginoo kanunay nag-usab nato. Kanunay nagpahinumdum nato. Nga mabuhat nato ang parte sa Diyos para magamit na niya para sa iyang buluhaton. Amen? So, balikon ako. Ayaw limitahi. Ayaw limitahi ang Holy Spirit sa paggamit sa imuha. Ayaw siya limitahi. Kaysa dihang mo gamit siya nimo, imong makita nga dili na ikaw. It's God working through you. Sa dihang magpagamit ta, dili kita. Gigamit lang atong baba, gigamit lang atong kamot, gigamit lang atong tiil, gigamit lang ang ato ang kasing-kasing para makaabot ang gugma sa Dios ngadto sa uban. Ug mauni ang mauni ang kausa nga niata. Niata karong gabi una, to kay gusto sa Dios panudlanan ta nga magamit niya ning katapusang kapanahonan. So nining gabi una sa Night of Fire, siguro ha nga mauli ka sa inyong balay, mamalandong ka. Lord, gusto kong mahimong panudlanan nga magamit nimo sa kaibulong paagi ng katapusang kapanahonan. Insakto na ang akong kinabuhi nga nag-involve sa kalibutan. But pasabot mga butang nga dili kalipay sa Ginoo, undango na nato. Kay dunay purpose ang Dios sa atong kinabuhi. Magamit ta niya para sa kausa sa maayong balita. Ug buhatan ni bisag magsugod lang ka, mag-spend time ka, mag-awit sa Ginoo, magdayeg sa Ginoo, magsimba sa Ginoo, mabati nimo ang gugma sa Dios, mabubo sa imong sulod. And sa dihang moabot kag prayer speaking tongue, mapuno ka sa espiritu inigawas nimo, ready na ka para mo atubang sa mga tao nga nagkinahanglan sa Dios, gamiton ka igsoon. Amen. Kinsa mingon nga ako na galamiton ka, amen? Pero, mahimo lang kang epektibong galamiton kung sanctify mong kinabuhi. Kung mapuno ka sa gugma sa Ginoo, o mapuno ka sa presensya sa Diyos, sa Espiritu sa Diyos. Mauni ang atong bitbiton sa ato ang umaabot nga kanang community campaign, umaabot yun atong community campaign,
Human sa Night of Fire, doon tayo 1 month nga community campaign, winning souls and making disciples, and I pray nga mahimutang epektibong panudlanan para sa himaya sa Dios. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Samtang nagtindog ka, you sanctify yourself in the presence of God. Tuyo ang nga di ka mo kung ano desisyon sa imong kagalingon. Lord, gusto kong mahimong panudlanan. Galamito ni mo, Lord, para sa balaan nga buluhaton. Tanaway mong kagalingon kung nang compromise pa ka sa sala. Nga walay mahinlo ka igsoon. Gusto sa Diyos nga hinlo nga panudlanan ay epektibo ka nga magamit sa Diyos. Tinguhaan nga mapuno ka sa gugma sa Ginoo. Tinguhaan nga mapuno ka sa presensya sa Espiritu sa Diyos. Buhata ang ipabuhat sa Diyos ay muha. Pasig dormant na ka, wala na kay paggamit. Usa na katuig, wala na kay pakialam sa mga tao sa gawas. Bisag makakita ka nga mga wala pa naluwas, wala lang yun kay gugma, wala lang yun. Say maulaw pag yun ka. Kaya wala na kay kaiso. Kay imong hanggi kung ano imong kaugalingon. Imong gibisi imong kaugalingon sa kalibutan. Imong gibisi sa imong trabaho, imong gibisi sa imong pamilya. Pero kalimot nga doon na kay tawag. Tara usa nato doon ay tawag. Imong maning ilimod sa imong kaugalingon, pero balikon ka na ko pag-ingon. Panudlanan ka nga prepare sa Diyos. Andama lang imong kaugalingon. Kay dunay dagkong butang buhaton ang Diyos sa imo. Matingala na lang ka. Mga balatian, mga ayo. Imong kamot. Mahimong galamiton sa Diyos. Reach out people. Pero di na mahitabo. Kung imong kinabuhi, di mo ihaom. Imo lang pasagdan imong relasyon sa Diyos. Mulabay ang katuigan, wa gyud ka madala bisag isa. Pero I declare tonight, dili aksidente nga niya ka. Ang Diyos nagpaabot nimo. Ang Diyos nagpaabot nimo nga ipagamit na nimo imong kinabuhi. Yes, nagpagamit ka last year, the other year. But this year is another year. Ayaw undang pagpagamit. Ayaw undang storya sa gugma sa Diyos. Ayaw pugni ang gusto sa Espiritu sa Ginoo. Gusto siyang mugamit nimo. Ikaw lay dili. Kaya doon na kayo mga rason. Doon na kayo mga babag. But tonight, Igsoon, ayaw i-disappoint ang Diyos sa pagluwas niya nimo. Giluwas ka niya para doon na po'y maluwas nga uban. Hallelujah, Lord. Sanctify us with your truth, Lord. Imong pulong ka matuoran. Imong pulong maghatag na mong kagawasan, Lord. Unsa mang mga butang ngaglikos na mo. Unsa mga butang nagbabag na mo, aron di minimo magpagamit. Mga tangtang na karon sa ngalan ni Jesus. Unsa mi kadaghan karong gabion na Lord, mo ni kadaghan kalag madala karon tuiga. Sobra-sobra pa gani, Lord.
nga di mausik ang amo ang panahon pakigrelasyon nimo. Di mausik, Lord, ang among time imong pagdupa sa cross. Wala masayang. Kay magpagamit mi para sa imo. Hallelujah, Lord. Basig iuhaw na ka sa gugma sa Ginoo. Naatod ang gugma sa Ginoo pero wala na ka mapunuan eh. Munang daghan na kaayog mga kinaiyan nimo. Wa na magsumikat sa gugma. Hallelujah, Lord. Sharababa shanda, Lord. Hallelujah, Spirit of God. Tonight is the night of all nights, Lord. Simple kayo nga gipaabot na ko, Ginoo. Ang gibutan nimo sa akong kasing-kasing. Gibutan nimo, Lord, kay mauni, Ginoo. Ang kinahanglan namo. Dili lalong nga pagtulunan kundi pagtulunan, Ginoo. Nga simple lang kayo pero kung buhato namo, epektibo ming galamiton para sa imong kaymayaan, Lord. Sarababa santa. Sorobobo shikera bayanda. Karababa sa tanang giuhaw karon nga biyon na makainom. Sa ngalan ni Jesus. Sana open your spirit, Ikson. Open your heart tonight. Sharababa shakabaka sandarabase. Speaking tongues on out of your belly. Rivers of living water mag-overflow in Jesus' name. Open your heart, open your vessel of sound. As you lift up your hand, kung wala kang mapuno pa, wala pa ka speaking tongue, I declare, speak tongue tonight. In Jesus' name. Open your spirit. Kura baba baba shada da karaba sanda. Speak in tongues, speak tongues, speak tongues, speak tongues, speak tongues, speak tongues. Spirit of God, come on, fire, Lord. Gusto mi mapuno, Lord. Gusto mi maka-experience, Lord. Karaba sanda raba. Sobo baba. Yada ba sanda. Patas ang kamot. And just open your heart and just release the tongue. Release, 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 release. In Jesus, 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 release the tongue, Lord. Release, release. Rababa shakaba. Sarababa bandaraba sadide. Sorobombo shadada bayandarababa. Yes, Lord. Kinahanglan ka na mo, Ginoo. Kinahanglan po minimo, Lord. Dili mo advance imong kingdom kung dili mo appeal sa trabaho nimo, Ginoo. Kundi may mangilabot sa buluhaton nga imong gibilin namo. Dili mo advance imong kingdom sa pagadian. Lord, magpagamit ming tanan. Magpagamit ko, magpagamit mi. Batanon hamtong babaeng lalaki. Lord, pagamit mi. Ginawag minimo, Lord. Mo response na minimo, Lord. Many times kang nagtawag. Many times we reject you, Lord. Sorry. Sorry, Lord. Sorry, Lord. Salamat, awaken the sleeper, Lord. Awaken the spirit deep inside us, Lord. Magkakita kami, the harvest are plentiful, Lord. Hallelujah. Refresh my heart, Lord. Renew my love. Pour
Kabaton lang make refresh, Lord. Naami sa imong presensya, Ginoo. Salamat sa pagpuno nimo sa imong gugma sa sulod namo. Spirit of God, salamat. Tinguhaon na mo permi imong presensya, Lord. Tungod kay galamiton minimo, Ginoo. Thank you, God. Thank you kayo, Lord. Thank you kayo, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. As you sing the last song, Igson, gusto makita ang Diyos og 1,000 generation nga musimba niya. Ang parte ng imong mawin, parte na sa musimba sa Diyos. 1,000 generation bowing down in worship, Sing a song of ages to the Lamb. All who gone before us, and all who will believe, will sing a song of ages to the Lamb. Paliko na to 1,000 generation. 1,000 generations falling down in worship. Yes, Lord. Sing Apil the among loved ones, song Lord. of ages Apil among to silingan. the Lamb. Kauban sa trabaho, Lord. Kauban sa negosyo. All Sa who eskwelahan. gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all, above all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy,
Unitin ang kapot sa imong tapadigson. Salamat mga kamuta, Lord. Salamat ni mga kamuta, Ginoo. Empower me nimo. For greater things you will be doing, Lord, sa among magagusa ka kinabuhi. Unsa rami, Ginoo, nga panudlanan. Mati mo ming giluwas, imo ming gipasaylo. Imo magiandaman, Lord. Na nang imaya. Bisag dilimit ako. Salamat sa tawag, Ginoo. Di lang igo nga makigrelasyon minimo kung dili. Maimong may kalamiton sa dako ni mong kausa sa kalimutan nga mo hinungdan ibitay ka sa cross, Lord. Walay usa mawala, walay usa malaglag. Kundi ang tanan maghinulsol. Lord, salamat mga kamuta, Ginoo. Gi-empower tonight, Lord, for the mission, Lord, to go and make disciple, Lord. Salamat, Ginoo. Ang kusog nimo, ang gahom sa imong espiritu, ang gugma nimo nagawa sa sulod namo, Lord, nga makahimo namo pag-push nga to sa mga tao nga kinahanglan nimo. Salamat, Lord. United as one, Lord. One as a church, Lord. Unsa man dumino sa ngalan sa among karatula, Ginoo. Wala isa pa yan importante, Lord. Panudlanan mi para sa imong kausa. Imong vessel mi. Imong gibag-o. Imong giinluan. Imong o Dios, imong puno para maimo ming epektibo, Ginoo. Thank you, kayo, Spirit of the Living God. Salamat, Lord. Nauman tonight, Lord. Nabati na mo. Unsabi, kaimportante. Unsabi, ka-valuable atubangan mo. We give you praise, we give you honor. In Jesus' name, a big clap offering to the Lord tonight. Ang tanan mo ginawa. Katulor ni ko. Dugangan magyod. Tangunom na go. Go. Gusto ka palang pagpara ni Lord. Hallelujah. Next night, mag-isikulat ta about sa amo ang nadawat gikan sa Davao. O sa last night, naya ato ang para training na. No? So, equip ta sa Ginoo para mabuhat na to ang kausa, ang bulaton sa Ginoo. So, gay na yung tapat, tulo ka butang imong nadawat karong hap gabi na. Gayon sa may tulo ka butang. Na ay kalimot ha, sanctify, filled with love, filled with the Holy Spirit. Ay kalimot ha, inay mong tapat, ay kalimot ha. Then magkita ta tomorrow sa buntag para mapuno ta sa gugma sa Ginoo, sa presensya sa Espiritu sa Ginoo. Good night everybody.